pakigusay, pakiguli, pagpasaylo. Paminahon nato karon ang tawag sa panahon, ug ablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, kiniyo sa kitang magkatigong nining Domingo sa Kurisma, akong pagtimbaya kaninyo sa ngalan sa Pura Paruko o sa itong mga parokyano. Dining panahon sa Kurisma, ang simbahan nagdapit ka nato sa pagsalikway sa mga sala, sa pagbansay ug buhat sa pagigugma ug pagpugong sa kaugalingon ug pagigiusa sa atong kaugalingon ngadto sa kasipitan ni Kristo. Usa ato karong usisahon ang atong konsensya ug pangaluta ang kasayuan sa atong mga sala. Ang tanan nagakumpisa nako sa Dios nga gagahom sa tanan. Ug kaninyo nga mga igsoon nga nagalapas sa damuhing hapon, sa unang-una sa pulong sa buhat ug sa wala sa pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mabuhay ko sa Maria ng Birhen, sa tanan ng mga santos. Ug kaninyo nga mga igsoon ang inyo sa Ginoo nga akong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto unta kita nga ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluyin kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Ginoo. O Dios, pinagi sa imong pulong sa kitingalahan nga pagi imong gipabalik ang tawo nganha kanimo. Dugot ka kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali ug kaliabot nga piyesta uban ang madasigon nga debosyon ug buhing nga pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo nga anak nga buhing ug hari uban kanimo. Ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kanghuran. Amen. Mga kaigsunan, pinagi sa gahom sa iyang pulong ang Dios nagapalambo ug nagaligkon sa atong pagtuo. Nagapadangat kanato ngadto sa pagbago. Sa paminaw na karon ang iyang pulong uban sa mga kalihog nga kasigtasan. Kaliyo malit. Hinutlo gikan sa basahon sa Exodus. Ang Dios moingon, ako ang Ginoo nga imong Dios nga nagpunga kanimo gikan sa Spirit Ehipto. Ang balay diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsang inuhat didto sa langit. O dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalong sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios ug abubuan ako.
ilutan ko ang mga anak hangtod sa ikatulong o ikaupat nga kaliwatan